Aksyon Balita! Aprobado na sa third and final reading ang Provincial Hymn Ordinance ni Board Member Ikay Villanueva. Kagahapong adlaw, napasar sa ikatulong katapusang pagbasa diha sa may hawanan sa Junta Provincial ang iyang giduso nga Provincial Hymn Ordinance ni Board Member Ikay Villanueva sa First District. Dakong kalipay o pasalamat sa tibok membro sa Junta Provincial si Villanueva nga napasar gyud ang iyahang Provincial Hymn Ordinance. Na karon nalipay kay kog dako, no, kay finally napasar na nato, na human gyud nato ang atong ordinansa kabahin sa Provincial Hymn Ordinance sa Province of Negros Oriental. Ato po ning gi-fast track kay tungod gusto ni i-launch ni well, tawag na lang nato relaunching sa ato ang provincial hymn sa during the Buglasan Festival in October, no? Gusto man ni Governor Teves kay murag na nakalimtan man gud ni siya nga mo ni siya atong provincial ordinance. When he first came into office in July, first week of July, diha siya pa-meeting namo tanan ni natingala man gud siya kay former board member man pud si Governor Teves, lain man ang hymn nga ginakanta sa Sangguniang Panlalawigan and lain pud ang ginakanta sa ato ang mga government activities, no, katong katong Sidlakang Negros, aon sa to, Lalawigan Kong Mahal, no, Lalawigan Kong Mahal, which is different. Ang layhan ra ko mahibalo pod ang katawhan na kaning Garbo sa Kabisayaan won in 1983. In 1983, duna tay pa-contest, no, kay gusto ang Province of Negros Oriental nga duna gyud tay official provincial hymn. Og nidaog ning Garbo sa Kabisayan, no? Composed by Professor Mamerto Villegas. Sumala pa ni Board Member Villanueva nga adunay ordinansa ang provincial hymn kaniadto apan 3 section lang kini. Karon nga napasar na ang maong ordinansa, miabot na kini og section 15. Sangguniang Panlalawigan. No? Ang first ordinance ni ini was authored by the Honorable Marian Escaño Villegas in 2002. So dugay kaayon siya na nahimong ordinansa na adopting it as the official provincial hymn. But in 1999, prior, years prior, gapa-contest gihapon ang ato ang provincial government kay dunay centennial na hitabo, no, centennial celebration sa probinsya kundi ini nagsaulog pud ta ni atong panahona ug nagpa-contest sila og centennial hymn. Ang Lalawigan Kong Mahal ang nidaog. Ag nga gasiging gikanta ang Lalawigan Kong Mahal, dahantod nakalimtan intawon po ning Garbo sa Kabisayan, and siguro nahuna-hunaan nila after 1999, nahuna-hunaan siguro sa set sa nga Sangguniang Panlalawigan nga ang nidaog prior para sa provincial hymn kadto mang Garbo sa Kabisayan. That is why probably in 2002 they passed an ordinance adopting Garbo sa Kabisayan as the official provincial hymn. So wala mong dito siya tango manggod, no? The original ordinance had only three sections. This time, kung nakakita mo kaganina sa ato ang deliberation, niabot ng pilam ni ka sections na ning ako ang ordinance. Niabot nag section 15. So Dugang usab ni Villanueva nga adunay tango na ang ordinansa tungod kay og makalapas kaniini adunay mga penalty. Oh, taas na kayo, dako na kayo, ug duna nay tango, duna nay mga penalty sa mga makalapas sa maong ordinansa. Ang Garbo sa Kabisayan mao kini ang opisyal nga provincial hymn og dili agad tong Lalawigan Kong Mahal. Mihangyo ang bukal nga si Villanueva nga apil ang pag-disseminate ang media, cable television, radio ug uban pa, ilabi na kining pag-sign on og pag-sign off mapatukar ang provincial hymn. Gihangyo, no, ang pag-disseminate, especially appeal sa atong ordinansa ang taga-media, ang mga radio stations, TV stations, cable TV stations, movie theaters, kung diin pag-sign on and pag-sign off sa inyong mga programa patukaron kining maong provincial hymn. Ug kantahon usab kini sa mga tunghaan, pribado man o pampubliko. Ni siya at the end of every activity except during the times nga mag-flag raising ta o mag-flag retreat, kung diin siya kantahon siya right after the Philippine National Anthem. Kini sa tanang eskwelahan, pribado man o panggobyerno, pampubliko nga eskwelahan, ato na silang gimanduan sa pagkanta sa maong provincial hymn para lang pod matudloan, no, sa medyo bata-bata pa nga atong mga future generation, sa bata-bata pa, the sense of belongingness, kaning paghigugma usab sa atong probinsya. Ato silang tudloan pinaagi sa pagkanta, pagmahal sa ato ang probinsya, pinaagi usab sa pagkanta sa atong provincial hymn.